Nagluwak man ka, diin ka gikan. Natural. Gikan ko binanurin pari imok. Sure ka? Nagsulti ka sinuod, wala. Sa may pagtuo naman ako. Baka ako? Dili lagi ka bakakon. Karon, naistorya na Miss Parimok sa ila. Tuwa mo siya sa ilang balay. Ha? Si pare imok ka tayo mong kasulti? Ikaw ba? Grabe naman imong kabakakon. Ingon kasi Parimok. Is Parimok na ra sa ila ha? Ay sa? Si pare imok ba ito'y kuyog na karon? Mo na diha. Pamakak pamor.